Pipila ka mga tinunan sa Ibabaw Elementary School sa lungsod sa Cordova, gikatahong nasudlan ug dautang espiritu. Atong sayran ang detalye sa live report ni Luan May Rondina. May Yeses kana ang nanggawas nga istorya nga matud pa maoy hinungdan sa hitabo. Apan ang DepEd buot paladman ang investigasyon. Hinuon gikonpermar sa DepEd nga tuyong sayo pag-dismiss ang klase sa mong tunghaan kaganihang buntag aron di maapektuhan ang ubang mga estudyante samtang may gipahigayon usab nga deliverance. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Gipalanog ang pagrosaryo sa school campus pasado alas 11 kaganihang buntag samtang tag-sa-tagsang gitabang sa mga sakop sa Cordova DRRMO kining duha ka mga grade 6 students. I place myself in the presence of Jesus Christ and submit to His Lordship. Sa usa ka ambulansya, may mga sakop usab sa healing ministry sa Archdiocese of Cebu kinsa ni pahigayon og deliverance ngadto sa gitabang nga mga bata. Nagdumili pagluwat og pamahayag ang principal sa Ibabaw Elementary School kabahin sa hitabo. Apan matod sa mga sakop sa healing ministry nga lakip sa nipahigayon sa deliverance, 5 ka mga estudyante tanan ang ilang gitabang. 2 ka mga babay samtang 3 usab ka mga lalaki. Sagad kanila mga grade 6 students. Apan naabtan sa RTV Balitang Bisdak kining usa ka inahan nga nikuha sa iyang anak babay nga usa ka grade 5 student human masayod nga lakip ang iyang anak sa mga gitabang. Nagkuha ko sa kong anak na kuan kanang tudlan mo daw siya kuan kanang bad spirit ba. Naulian na matud pa ang iyang anak busa gitugutan na silang makauli. Gisaysay sa bata ang iyang kasinatian samtang anaa pa siya sulod sa classroom kaganihang buntag. Pagkaibaw na ako nadoy nakuyapan kay nakulbaan ko ato niya nikalitrag ka ng gahi akong tiil. Yung paapod napagawas akong mga classmate kay nakakita ko black nga gamay. And after ato kay naay say anghel nga ni tupad nako. Sa text message nga gipada sa RTV Balitang Bisdak ni Dr. Sinen Priscilio Polin, Cebu Province Schools Division Superintendent, iyang gipasabot nga nagpaabot pa siya sa report sa school head sa naasong tunghaan kabahin sa hitabo o gidismiss na ang klase sa mga estudyante. Dugang niya, nagpakitabang usab ang district supervisor o ang mga school officials ngadto sa simbahang Katoliko ug nagpahigayon sila og deliverance. Gawa sa mga sakop sa healing ministry sa Archdiocese of Cebu, wala pa muluwat og pamahayag ang pari nga nibisita sa tunghaan. Samtang sa phone interview, gipahibaw ni DepEd 7 Regional Director Dr. Salociano Jimenez nga nagsugod ang tanan dihang kalit lang nga nihilak ang usa ka babaeng grade 6 student tungod sa kahadlok sa iyang nakitaan sa CR. So ang maestra gipahibaw ang principal, so dito na sa principal. So at that time nga nagto ng principal murag murag kanang kuha ng bata murag nawa sa siyang kuha siguro murag mangingisog ba to or what then gida sa clinic. Sa pangutana kung mas hysteria ba ang hitabo, di ito yung mas hysteria kay usara magyuto siyang murag nagsagit daw ang katong duha naglaing lasad kuno ang lawas. Ses matod ni Dr. Jimenez, naulian na ang mga estudyante nga gitabang kaganihang buntag. Samtang ugmang adlaw, balik sa normal na ang klase sa maong tunghaan. Apan sa dili pa magsugod ang klase, may ipahigayon una nga debriefing sa tanang mga estudyante. Ses? dagang salamat, Luan May Rondina.